Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaning tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Clyde. Sa di pa na ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hindi na kita mahal. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga-tayod Konsolasyon na Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Clyde. I love you, Dina. Love na sa tika, Clyde. Subot mong ipasabot. Gisugot ako nimo. Kita na? Oh, Clyde. Kita na. Yes! Mag-propose na ka? O, ma. O, plano na akong musitol down. Wa na. Patay ta ni Dong John. Ma, Ha? Ano mo, ma? Unsam day problema, day? Nakapamabdos ning manghod ni mo. Usa? kuya, sorry kayo. Huwag na ako tuyo, kuya. Ay nagbinugo man. Bata pa kayo pero ni soda ng butanga. Saom na nga imo man ang obligasyon, Jun. Kay ikaw may amahan. Nga, nag-eskwela pa ba ka? Aw. Usa, wala pa untapon sa nag-eskwela. Ma, Ay. Sige. Ako'y bahala nga mo support nimo. Padayon sa iyong pag-eskwela. salamat kay kuya. Imaw ba? Sa ato pa, di lang sa gyud ka mag-propose ni Dina. O ba, lisod na. Napunan akong gastuhan. Huwaton lang siguro na ako nga makagraduate si John. Una ako mag-propose niya. Kuy, ay palabig dugay do. Kay basin og madugay, mapunan si Dina og abot mo na, saon lang. Oh, bay. Happy 5th anniversary, Pinangga. Happy 5th anniversary. Oh. Asa na? Ang, Ang akong gift. Kada anniversary mo, hatag bagyo ka na ako. Pinangga, naibawabay ka nga. Gipit kay ko karon. Dagan kay mga nahitabo sa niaging buwan. Unya, ako rin may gisaligan sa akong pamilya. Mau ba? Sige, okay ra. Pasensya na kayo, ha? Sige lang, sa sunod, mamawi ko, okay? Basta makaluag-luag na kupon. Sa pagkakaroon, sige pasad og monitor ni Papa kay muro siya naigi pamati gud. Pinangga, mamawi lagi ko nimo. Dong, wa na si Papa di mo. Usa? Ang problema kay wa ra ba tay funeral plan. Wa tay kwarta pagpahimutang og sa pagpalumbong ni Papa di po. Ako rin bahala, ma. Mangutang ko.
Pangga, habit na ta mag 7 years. Asa man ta mag-celebrate, anak? Pangga. Kay bawa ka nga, nagkautang-utang pa ko tungkol sa pagkamatay ni Papa. Pero sige lang, sabay lang ta mag-date ha. Unya, magunsa man ta? Magtanga lang ta dito. Pangga, sabta sagod ko. Unsa di akong gibuhat, Clyde? Di ba nagsige naman akong sabot nimo? Pila ka tuig nga nagsige kog sabot nimo. Nagpaabot ko kung kanus ka mamawi na ako. Abi na kung nakasabot ka sa sitwasyon. Nakasabot man ko. Pero hanggang kanus ako magpaabot, Clyde. Ha? Kanus Sige lang. Aso, sige lang. Magpasalig kasad ka? Ay na lang. May pagundangon ta ni Clyde. Oh, Sikusikla ko sa kung oras nimo. usa, makigbuwag ka na ko tungod lang ani. Oo! Dili na ko. Buwag na ta. Oh, di na. Daan paglagi ko, magkibuwag siya nimo. Paita din yung pobre tabay ta. Bisa kung sa'yo lang nato kamahal ang tao bay, pero di nato mapugnan. Wa tay katungod nga mupugong kay di nato mahatag ang ilang gusto. O lagi. Muna sakit ka mo tuuran do. Nga pa nimo no. Padayon sumpring kamot. Ibaw ko nga magbungar yung unya ng tanan. Bay, mula rin ka kong lain nasod. Ha? Adto ko magsugod og balik. Oh, by Clyde. Kumusta man ka diha sa Hong Kong, nak? Ay, tagsalaman kaayo kang manawag ko, Nabisi lang gyud ko ma. Trabaho biya may akong giari-diri. Maong girot gin ako ang tanan akong oras trabaho. Tagsanal kay kung makakupot og akong cellphone gud. Maudi ay. Kung mauna, sa ato pa, wa kay abli-abli sa imong Facebook? Oo ma, wala gyud ko'y oras ana ma. Uy, wa rin kay kalibutan nga naminyo na si Dina. Mao ba? Oo, og natuman gyud ang iyang pangandoy. Ay, dato man kayo iyang naminyo, anak. Maayo kung mauna ma. Kikalimtan naman sa to na ako siya ma. Dugay na kung naka-move on niya. Nak, kung andam na unya ka, uli na yung taon diri sa ato. Gimingaw na mi nga, makauban ka na mong balik na. Ay kabala ka ma. Kung makatigom-tigom na ko ma, muli na gyud unya ako diha sa ato. Ay, salamat ka na uli na ka na. Nakoy mga pasalubong ninyo ma. Ay, unya na. Ay, mugakos ako ni mo kay hasta gimingaw. Nagit kaayo ko ni mo taon. Mama. Oh, ma, kuanday. Di ra ba ko diri sa atong probinsya mo stay? Ha? Uy, asa man di ay ka? Ato ko sa syudad ma. Di ba naman ko yung gipanegosyo ni Dong John dito? Mag-open ako og physical store dito ma. Ay, sige nak. Bisitaho na lang unya ka na mo dito inig opening ni mo. Oh, kaon lang mo di ha. Kaon lang mo. Kinsa maning nanawag? Hello? Clyde, nakaila pa ka na ako? Oh. Nga lang di, God. Di na? Opening man sa imong store karon, di ba? Pwede ko mo, magstoryata? Ayun na lang. Daghang tao din eh. Magkita lang ta. Human ako din eh. Nganong nakikita man ka nako? Kay, gusto lang kong mga musta ni mo. Okay ra ko. Naibaw ba imong bana nga nakikita ka nako ron?
Wa, uy. Oh, Dina, Gusto lang ko makakita ko na unsa nakakaroon. okay ra ko. Okay ra gid kay ko. Maong please lang, uli na sa inyo. Basig unsay hunaw-naon sa imong bana. Di ko gusto og samok, Dina. Di ko gusto gubot. Clyde. Kid sa maro. Busy ra ba ka? Ay, kadiyot lang. Busy harapan ako. Oh. Dina? Clyde, tabagi ko. Nga naman, unsa may problema, ha? Dili na ko gusto mo uli sa amo. Daghan kikog bunog sa akong bana. Usa? Nga naman, nahibaw ba siya nga nagkita ta? Dili. Dugay na siyang banagbal na ako. Bago pa lang may kikasal. Please, tabagi ko. Dili lang una ko ni mo, babe. Please. Naunsagod in taon ka. Basig ikaw mo'y kontrahan sa bana, ana, ha? Mao lagi ma. Pila na ni sa kaadlaw din eh. Uy, klaruhan na siguro si plano niya, Clyde. Basig maamong pahinoon ka ng iyang kabuang. Salamat kayo sa pag-atiman ako, ha? Wakoy choice. Di sabti ka pwede masagdan, Dina. Salamat kit kaayo. Wa pa gini ka mausap. Mahal pa gyapon ko nimo. Ha? Nahibaw kong gibuhat ni nimo kay wa pa ka maka-move on ako. Aabi nimo. Mahal pa gyapon di ka. Ikaw pa gyapon ako hangtod karon. Dina. Clyde, magtaban ta. Magpalayo ta sa kumbana. Naman ko yung mga hinipos na kwarta. Igo na ni para magsugod ta nga kita rin duha. Dina, nasayop ka. Nitabang ko nimo. Kay di nakalaing tao para nako. Pero wa na ta. Minyo na ka. Ug wa na ko'y planong makibalik nimo. Clyde. Sorry. Pero mas deserve na ako ang babae nga makadawat na ako bisag walang-wala ko. Kanang di ko biyaan. Sorry, Dina. Clyde. Sa tinuod lang, mahal pa na ako si Dina. Pero, gihatagan sad na ako bili ang akong kaugalingon. Naibaw ko nga maabot raon niya ang gustong babae para nako. Nga sa kasakit o kalipay, YBI. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimen.